RMN Listen Win Anodan Basket Edition Basket Edition. Oh, kasama, unsay pangalan? Michelle, Michelle. Kasama, unsa man ang istasyon na imo hanggang paminaw karon sa live streaming? Dex DC. Next DC. Yes, Di basta-basta. RMN. Pwede di ma TV ang kuan? So, naka-smart TV man. Naka-smart TV, di na basta-basta. Mao di mga kasama ka kusog ang kuan kay naka-TV na, naka-live streaming pa. Unsa nga programa ang atong mabati gikan alas 4 sa kadlawon hangtod alas 6 sa buntag. Kuskus matikos. Kaila ka ni Radyo Man rin. Oo. Kaila kayo. Tungod kay nagasunod ka kanuna sa programa sa DXDC, madam. Ato akang dalitan sa tuon dalang nga panudan. Kani ngalan madam di unsay sulod ning ato ang kuan? Basket. Basket. Uy, na 1,000 Isda. Isda tapos lamas, Lamas. loya o ahos, tapos kuan, espada, suka, So paminta. unsa gi swak anang luto madam? Kuan, paksiw. Paksiw. Ayan. Kawan na to ato mga interns, mga kasama para sa to nagpadayon nga RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Radyoman Joel Viray, tatak, RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition Basket Edition.